Mas gustuhon pa na akong mukaon og karlang ron kaysa sa mukaon na ng bugas nga daghan pag istorya. Gaw, salamat na lang. Karlang-karlang sa ami. Gaw, ang bata ba? Basig bitokon. Okay ra na imong asawa. Gaw, lahi naman kag tono. Day, unsay gusto nimo? One-on-one? Ay, musukol. Inom sag purga. Salid ka kay nang hupong ka? Nganong wala kay kwarta si Maureen, no? Duha man ta siya katuwig sa abroad. Kamaya pag unod aning gabiya, oy. Tama ko ning sudlan, no? Nga naminyo ko sayo. Pag wala ko naminyo ko sayo ron, ayahay unta ko kahimtang karon. Ron, nagunsa ka dira? Ay, kalot na po tagkarlang day kay wala po tay bugas. Wala tay kanon niya. Ron, na itong bugas ron. Dali ara sa isa ka kilo, oy. Ayok patungod di o, kanay lubi, di ko. Unya, nana kay nakuha. Gagmay pa magunod eh. Basig maahat pa. Uy, mo na gikag abroad. Nangalot naman lang lagi nagkarlang. Ako anang ron-ron. Wala na nako nagidawat, uy. Nakasala na ganinang bayhana. Nya karon himan-himan pag uli gikag abroad. Balik ra gyapon kalot og karlang. Da nang bayhana na. Ron, ug mangayo na lang dayta ni Uncle Sandro ron. Udi kayay manghulam tag bugas. Day, maula po ko mga sa kong uyuan oy. Pamilyado ba na no? Ron, bro, pamilyar lagi na sa akong bayhana. Ay ka na, si Asli man na. Gaw, asa ka? Ay, gaw. Wato ko ilaw no. Unsa man ang gaw? Ngita mig karlang gaw. Bigado naman gud. Gaw. Waday na dala ng imong butang babae. Gikan man ka nag-abroad. Kisa ni na siya ron. Makasurok lagi dugo ay. Ay, naurot na pud ka oy kay dagan pud may gigastuhan ba. Naday kay gigastuhan. Wa man ko kita nga nahayahay ka. Sige ra man kag panghiram og bugas. Ay, gaw. Kano sa dito mo bayaran tong giram nimong bugas sa balay? Wala gyud ko kauyo na nang batasan na ng bayhana na ron. Bilang na day, nakailang kog bugas na sa una ba nya. Wa pa na ko nalisdan. Aw. Abi na ko kayahay nang gikag abroad. Kalot ra man dahi gihapon kag karlang. Ron, kaya ko nimo pugngan kay dumugon ko ng bayhana na. Ten, kasagdi na mas bulahan na magpaubos kay pataas. O palagi ko'y pride limit na. Gidumog na ako na ba? Gaw, kita enta sunod. Mangita sa higmayuhon diri. Gaw. Pasin ganahan ka mo dugang sa imong hiram sa bugas sa balay. Para makakaon po ng bata, oh. Luoy kay ng bata ba? Sige lang kaong karlang. Day, niyo per siya ba nga? Pahil mo daw tagbugas. Mas gustuhon pa na akong mukaon og karlang ron kaysa sa mukaon na ng bugas nga daghan pag istorya. Gaw, salamat na lang. Karlang-karlang sa ami. Gaw. Ang bata ba? Basig bitokon. Okay ra na imong asawa. Gaw, lahi naman kag tono. Day, unsay gusto nimo? One-on-one? Ay, musukol. Inom sag purga. Ay, salig ka nang hupong ka. Basig di ka katabla. Ron. Unsa man? Unsa man gyud ron? Sige. Muli na lang ko.